Ada kong balay. Ako tugas ko na. Asal, Purman. Purman! Luar, pre! Ipadkit agad. Mari nakita kong balay. Problema lagay ko, sir, kay ang ako mga tao nagkalit lagawagtang kay bro, madlok sa ako ang nangor. Sa ako bang kiniya? Batasan ako jud. Sa pauras. Sus, may taugma po nga nay mga play diri kay perti pang dako ang trabahon. Problema lagi kay ko. Sa akong budget, ego ra marso ang wala na limit. Dili ugma po na mga play ko diri. Kay kana mga standby na dapit. Naong kay mga pala, yang usa murag palitan. Klaro kayo. A few moments later. Oy, boss, Oh, sabi ko mo. huwag ka mag-hire og trabahante, boss. Naalagi balay diri, boss. Sakto kayo yung pag-play mo. Kay naginanglan kay kong tao. Okay, maay naman, boss. Pila man mo kabuk? Daman, nakay mga nailan tao mo to? Yakin ka kong bando, ha? Mao ni sila akong partner. Unsa man na sila? Nanay mga skits? Naanay mga skill. Ako skill, sugali ko. Ikaw, unsa man ka? Mason, ikaw. Ako sir, apply ko pero nako skill tigabas. Sakto kayo. Sakto yung iwat. Kaya akong problema. Nasugod. Pero, Ako nakamoy mga gamit. Martilyo raman ni boss. Imo. Palita. Imo. Gabas boss, kay tigabas ko. Unsa ako ninataw nga magsikita panguha man eh. Pila may skill din sa panday, boss. 550. Nyaw saan man niron nga? Martilyo raman ni ko. Kastilyo, palita. Kapos, saan man ninataw? Sakto na, boss. Di, matabag sakto. Martilyo. Martilyo. Panita, gabas. Sakto. Kami tulo. Kung sakto kayo, sakto kay kamu tulog. Kamu tulog, magtunga sa 550. Uy, sana kung yun mo. La. Di na Uy mo. mo, sa hindi mo ang iyong mga gamit. Kapos, palita, martilyo. Saan man na nato? Uy, Hangyo hangyo. na ginitahay tari mga bukol tari. Nang tao boss. Nagkinanglan ko tao, pero mutugot mo. Ang o kumplito pa mong tagtag sa gamit, 550 a day. Yaw saan man ang martilyo. Palitaw saan na ko eh. Naglibog ko ninyo mga apply mo. Tarungan yung pag-apply ka ng kumplito mo sa gamit. Kung mo yun mo, 550 ka mo. Pagtunga mo ng tulog. La. Abilap di mayo na. Kaya ako musugod mo. Uy, hangyo boss, nga iman. Wayaw, mo na to. Balik Binuang. Nalipay ko nga na ay nang-apply na kong binuangan ko. Binuang ninyo nga. Dili boss, binuang mo. Balik may ugma. Kumpleto may. Oh, balik mo nga. Dala nyo tayo kumplito. Oh, Mitrosan, boss. Ah, okay, mitrosan. asig binuang na ako may magdihatag dito sa nimo. Kada kong binuangan ni ko. Umam lang mi di ay. Kamu may mga apply, kamu pagdag. Mga gamit. Asa ikaw ngayon tigaan ni ay. Oh. Oh, Muna, kini. Paglibor kay maunosan. Si maayo na yung gibuhat. Pare boss, pares kami duha boss. puros O may ganahan panday. mo, pagdaw mo, kumplitong gamit. Puros may panday nga play. Uy, unsa? Sa magpanday na, panday Skill, kung ba? Sa skill, boss. Di lagi mahimo na, kumplitong ta gamit. Ah, sige, balik may ugma, boss. Oh, sige, balik mo ba? Kompleto mi boss. Mo, pangadlaw mo. Kompleto may ugma. Bali mo, pantag di mo mamali ka, problema kay ko niya akong building mo. Di kasabaan na kay ko permis sa unir eh. Ah, sige, kay wala ka na, ibalik may ugma. Oh, balik mo. sa ikuan. Tawa ka mga batak, balik mo. Palit may mga elementa sa dakoy-koy. Oh, balik mo. Tuno. Gani upan, mangawat ra ni og way kapalit. Hanggang ka na boss. Kuya, ang sa delikado kayo. Oh, ano to? Tapan yung mga pre sa trabaho no. Okay, salamat guys kay inyong gihuman ang video. Ako di si Boy Totho. Ug ako dai si Boy Isog. Ako dai si Tutoy Tugsoy. Oh guys, ako na si Boy Bahaw. Kurot yung bahaw. Oh. Malagay kay ko sir kay ang ako mga tao nagkalit lagawagtang kay bro madlok sa ako ang nangor. Sa ako bang kiniya? Patasan ako sir.